kining gisulti ni Father, no, nga miingon siya nga ayaw kamog patambal sa mga albularyo kay kana iya na sa demonyo. Kini Pader burag supaki ko nimo anipod, kay dili tanang mga albularyo iya sa demonyo ang ilahang katungdanan. Kaya nga naman pari mo juga tagaan tigag sampol ha na sa bagong tugon nga usa sa mga tinun-an ni Hesukristo. Kabaw kag gisay manggagamot sa bagong tugon si Lucas. Sa ingon diya ni Kristo nga magsangyaw mo og mayong balita ug mag-ayo mo sa mga masakiton ug sa mga taong nasudlan ug masamang espiritu. Na kisay gasugo ana ni Lucas nga manggamot, di ba si Kristo? Muna karon si batang healer kabalo ko nga dili demonyo ang iyang gamit. Kay nga naman iyang gisampit langit nung amahan, Diyos sa tanang Diyos, hari sa tanang hari, Alpha ug Omega. Unya gaamin siya sa pangalan ni Hesukristo na bugtong anak sa Diyos Ama. Unya miingon ka nga demonyo agi sa demonyo, sayop na dili tanan nga albularyo nga demonyo ilang gamit. Kay nga naman sa ngalan sa Amahan ug sa Anak undaspat na ayo ang tawo. Unya miingon ka iya sa demonyo, sayop kay na Pader. Ayaw jog husgahi ang tao nga labinay tao rapud ka. Ayaw husgahi jud ang tao nga gitagaag tuga sa Ginoo nga makatabang sa mga pigado. Maunang ikaw ayaw panghusga diha dayon, kay kanang tawa na dili na kaayo ug dili na tugti sa Ginoo nga